Mini vlog. Good afternoon mga guys no. So, diri dapita kay nagkaon ko og saging nga akong gilungag mga guys no. Kay gigutom ko mga guys alas ko ana ko ni uli ani ala una or alas dusa. Kadlaw na ko nahuman ani gikan sa akong home service mga guys no. Unya pag uli na ko nagsige ko nahuna ba kung unsay lami kanon so naay kanon og sudan sa lamisa pero wala na ko kay ang akong nahuna murag lami man kay ikaw og saging kay ang saging nako mga guys is kanang sakto na ang iyang pagkahinog ba dili ko ganahan lutoon nga kanang medyo lata-lata na gani siya mga guys no. So para dili siya malata mga guys akong giluto dayon nga ako ang saging nga kanang sakto ra ang iyang pagkahinog. So lami kay kaon mga guys kay kaning gikan ta sa trabaho gutom baya kaayos tanan no. Unya nga ako ang anak gisugo nako og kanang paluto og kanang paris ani sa saging kanang ginamos nga murag niaging semana pag ipalit unya wa pa gyud ma kuan sa plastic wa pa gyud mahabwa sa plastic pero okay ra man siya mga guys kay na mouse naman siya. So lami kayo nilikramo lang siya pagluto niya kay kuan pa kuno mura siya kanang isda pa ang yang sizes ba pero okay lang lami man gud to ang katong ginamos nga murag pirot mga guys nga gagmay kay no mo to siya lami kayo i kuan sa saging no kay makaon jud nimo ba while kaning sa mga dagko nga mura na siya bulinaw mga guys murag dili gyud mada ang iyang pagka ginamos kung inaani kadak mga guys no gawa siguro og pila na ka bulan nga gihipos na nimo ang ginamos kanang imo pang kuan ba wala pa nimo hilabti mga guys ba. So diri dapita is luto na ang ako ang saging mga guys. So mao na ni kaon ko nya well gakaon ko mga guys kay gakurog-kurog ko ana kay ngano ang akong kamot mga guys is sakit kaayo kanang kupot sa kutsara no kay kanila gi nga tong trabaho nga maghilot ta mga guys sakit kaayo no labi nag first time nimo nga ni balik og kanang pag massage so sakit jud kaayo my guys. So nagmay guys naman hinuon ko ani noon so ubay-ubay sa diri nga akong nahurot nga saging lami jud siya kaayo ay piunya inig mga sunod adlaw ani magluto na pud ko og kanang saging kay nanampoy kanang kami nga kanang padong na gyud siya mahinog ba kay ganahalay ko sa saging mga guys lutoon kanang hinog sakto ra iyang pagkahinog dili siya kanang lata-lata. So mao nang atngan gyud na akong pila ka days no para makaibaw ko kung sakto na ba ni siya kanang lutuon kay mao man say gusto sa ako ang anak kanang sakto ra iyang pagka hinog ba ya lutuon na siya. So gipaningot na gud ko diri dapita mga guys bisag napay kanang sana bisag napay kanang electric fan sa ako ang atubangan unya hanap ni ang ako ang kanang kamera no kay napawong man ang ako ang ring light ani mga guys mao ni hanap ni unya wa sad nako kanang trapuhi ang kuan ang kamera sa ako ang cellphone. So mao ni siya mga guys nagkanga-kanga nako diri no kay nagsikog tan-aw sa ako ang video nga nagkaon ko og saging. So lahi ra gyud nga maglaway tano pero in fairness gahapon pa man sa ni or ng kadlawon ra man sa ni nakauna ko gunya karon mura na magyapon ka kanon kog balik magluto kog balik be.